Ngayong punta ka na ng kanan, ang mga naghanap ng isa mo ako din ang mga sunod. Thanksgiving Mass for all the blessings and graces received, offered by Mr. Hernan Remolio and the family. Thanksgiving Mass for the birthday of Renz Jason P. Remolio, Marino del Rosario, Antina Abeniante, Ana Rose Abo. Prayer for the souls of Theodora, Eleonora, Carmen, Annalyn, Patria, and all souls. Magpapos kita o mag-inunsod sa ating mga sala. Sarap sa Diyos ng kagagahong sa tanan, o kaninyong mga igsoon, nga nakalapas akong daguyamon, sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat o sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria nga kanunay ulay, o sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ka sa Diyos nga mapanalangin sa tanan, pasaylo sa atong mga sala, dahil ang niya nandito sa kinabuhi tayo. Amen. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Manako kita. O Diyos, naghali ikaw o ganti ngadto sa mga nagmatarong o ngadto sa mga nagpakasala. Pasaylo tungkol sa ilang pagpinitensya. Kaluyi ang nangamuyo kanimo, ano kami nga iangkon sa among pagkamakasasana, magkadawat sa pasaylo sa among mga kalapasan. Kaya mo gipangayo, pinagi sa mong Ginoo si Kristo, imo na nagtuloy ko kali, uman kayo sa Espiritu Santo, Diyos, hantod sa kaaturan. Amen. Kinudlo gikan sa pasahod ni Propeta Isaías. Mao kini ang ingon sa Ginoo ngadto sa Israel. Sa panahon nga nalimutan, gitubag ko ikaw. Gitabangan ko ikaw sa dihang nagpakitabang ka. Bantayan o panalipdan ko ikaw. Pinaagi kanimo paghimo akong kasabutan uban sa tanang katawan. Ipanimutan ko ikaw dito sa imong yuta nga karon nagbinaw na. Muingon ako sa mga binilang ko, hula kamo, ug niadtong anaa sa kaligid, gawas ngadto sa kakaya. Maninsig sila dapit sa kadalanan, ug mahimo nga ilang sibsibanan ang hawan nga kabukiran. Dili na sila mulumon ni uhawon, ni ang hangin ug kainit sa adlaw o sakit pa kanila. Kay tutulad man sila ngadto sa mga lumuran sa tubig sa nagmahal kanila. Maghimo ako agianan latas sa kabukiran, ug mag-andam akong danan anak sa akong katawan. May nakabot gikan sa halayo, ang uban gikan sa amihanan ug kasadpan, ug ang uban gikan sa aswan sa habagatan. Pag-awit sa kalipay o kalangitan o pagmaya o yuta, pag-awit o kabukiran, kay nilipay sa Ginoo ang iyang katawan, ug maluoy siya sa mga nakantos. Apan ang Sion mo ingon, gibiyaan na ako sa Ginoo, dadimot na siya kanako.
Apan nag-ingon ang Ginoo, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso, o dili ba niya mahalon ang iyang anak? Bisan gani sila malimot, apan dili kayo ako malimot kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo sa tanan ug maluluyon sa tanan iyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan iyang mga pulo, ug balaan diha sa tanan iyang mga buhat. Ang Ginoo nagapabangon sa tanan nga napukan, ug nagapatindog sa tanan nga nakalipay. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo matahong diha sa tanan iyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan iyang mga buhat. Ang Ginoo kaduol sa tanan nga nagasangkit kaniya, sa tanan nga nagasangkit kaniya diha sa kamatuoran. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Pagpasakigan sa santos na Ebanghelyo, sumalang ni San Juan. Himayawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudiyo, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon ug ako sa nagbuhat. Tungod niini, misamot hinuon ang pinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Saglit dili lamang kay ilapas niya ang balaod sa adlawng ipapahulay, kundi mingon pagayon ang Diyos iyang amahan. Ug sa ingon ini, ipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Diyos. Busa mitubag si Jesus kanila, sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya na gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak, kaya ang amahan ay gugma sa anak, ug nagpakita ngadto sa anak sa tanan na iyang gibuhat. Ug ipakita pagayon kaniya sa amahan ang mga butang nga nabipang kay bulungan kay niini, ug mahibulong kamong tanan. Kay ingon nga banhawon sa amahan ang mga patay ug hatagang kinabuhi, banhawon usab sa anak ug hatagang kinabuhi ang buot niyang banhawon. Ang amahan dili magugong kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit ng katungdanan katungod sa paghukom. Aron ang tanan magpasinungog sa anak, ingon nga sila nagpasinungog sa amahan. Ang dili magpasinungog sa anak, dili usab magpasinungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo, ang mamati sa akong isulti o mutuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Siya dili silutan, kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo, taliabot ang panahon o kininiabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Diyos o mabuhi
nga ang mapagtalingog niini. Ingon nga ang amahan mao ang pinugdan sa kinabuhi, gihimo usab iya ang iyang anak nga pinugdan sa kinabuhi, ug iyang iyatagan ang anak sa katungod sa pagsilod, kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw ka mo kay bulong niini, kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tinog ang tanan mga patay nga naa sa mga lugnanan, upang gula sila sa ilang tubong. Kadtong maayong binuhatan, mabanhaw ug mabuhi, ug kadtong daotang binuhatan, mabanhaw apan silutan. Wala ako'y mahimo sa akong kaugalingon, maghukom lamang ako sumala sa isulti sa Dios kanako. Busa ang akong hukom matarong, kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kundi sa kabubuton sa nagpadala kanako. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Mga igsoon, maayong buntag, kanatong tanan. Ngayong buntag usab. As we journey this season of Lent, kita gitawag sa pagpamalandong sa kinabuhi o kamatayon ni Kristo. Sa akong Ebanghelyo, karong adlaw, gikan ni San Juan, Kapitulo 5, versikulo 17 ngadto sa 30, nagpakita kanato sa pagkadiyos ni Jesus o sa iyang gahom sa paghukom. Maigsoon kini sa kamayamdamang pagpahinumdum sa akong pagtuo o pag-inusol. Atong pamanutuan kining 30 ni Jesus gikan sa akong Ebanghelyo karon, no? Una, ang buhat sa amahan o sa anak. Sa Juan Kapitulo 5, si Jesus niingon, ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat hangtod karon, ug ako usab nagabuhat. Maigsoon, ipakita nini nga si Jesus dili lang usa ka propeta, kundi ang anak sa Dios nga misunod sa buhat sa amahan. Maigsoon nining panahon sa Kwaresma, atong pangutanon ang atong gawalingon, no? Let us ask ourselves kung ato magisunod ang kabubuton sa Dios, or basin ang atong kaugalingon, kabubuton ang atong gisunod, no? Ang atong tinguha ba mao ang pagkinabuhi sumala sa iyang mga sugo? Kadua, si Jesus ang hukom o maghatag sa kinabuhi, no? Ang atong Ebanghelyo nagsulti na ang amahan ihatag ni Jesus sa gahom sa paghukom. Matod ni Jesus sa Ebanghelyo ni San Juan, kinsa man ang nagpadalingog sa akong pulong o nagatuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhi nga walay katapusan o dili may nukman sa silod. Hinunua, ilabay siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Mga igsoon, kini nagpakita sa gugma sa Dios na gusto nga kita maluwas pinagi sa atong pagtuo o pagka masilundon. Ikatulo, mao ang pagkabanhaw o pag-upo. Sa katapusan sa Ebanghelyo, isulti ni Jesus nga moabot ang takna nga ang tanang nangamatay mabuhi, no? Ang mga nagbuhat o maayo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan, o ang mga nagbuhat o kautan ngadto sa silod. Mga igsoon, kini usa ka pagpahinumdum nga ang atong ginabuhat karon, no? Makabaton o epekto sa atong eternidad, no? Ining panahon sa Kwaresma, mao ang panahon sa paghinulsol. Si Jesus nagpakita kanato sa iyang gugma, apan kini nagkinahanglan usab sa atong tubag. Mga
Mga igsoon, no? Ano pa ang tanong ng atong pagalingon? Nakahimo ba kita o mga buhat sa kaluoy? Nagapakita ba kita o gugma sa atong isigataw? Nagsunod ba kita sa kabubuton sa Diyos? May igsoon kini ng mga pangutana, magpahinundong ka nato sa paglimpyo sa atong kasing-kasing pinaagi sa sakramento sa pag-umpisan o sa pagbuhat o mga maayong buhat. Mga igsoon, ang Ebanghelyo ni San Juan, no? Ang atong Ebanghelyo karon, tag-auhag ka nato sa pagtuo kang Jesus o sa pagbuhat sa kabubuton sa Amahan. Ang atong kinabuhi karon usa ka pagpangandam alang sa atong pagkatubang sa Dios. Hinaot ang sampan kita ang kabagayan ni panahon sa Kwaresma atong ipakita ang buhat ng atong pagtuo, no? Pagpuyo nga buhi sa grasya sa Dios o paglakaw padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Dahil nato karon ang atong mga kamanguyo ngadto sa Dios. Paglayon nato ang galastig o kusog. Aron mubahan ang pagtuo, magpagilin kita niya sa iyang kabubuton. Pag-angko kita, Amahan, pamatiya kami. Amahan, pamatiya kami. Nga ang simbahan magpultol sa iyang mga hinsampan, subay sa dalan sa kaayo sa ingon, makadalan sila sa gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatiya kami. Nga sa tibuok natong kasing-kasing, atong biyaan ang sala, o magmasinuntanon kita sa mga balaod sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatiya kami. Nga silang tanan nga naiagom sa mga pagsulay o mga paglutos tungkol sa ilang pagtuo, mulahaw tayo pusalig sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatiya kami. Nga sundo nato ang panag-ingnan nga gilatid alang ka nato ni Jesus o magpahipuyo kita sa kabubuton sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatiya kami. Na imong isipon at ako sa kapuslanon alang ka namo, nga halang yung Teofilo ka mamot, mabayo na nato sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatiya kami. Na ang mga nangamatay sa katapusan, makabaton sa kinabuhing tunay, mag-isaan sa Diyos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatiya kami. Langit mong mahal, tabangin kami, anong mapaiuyo namo ang among kaugalingon sa imong kabubuton. Sa imong, magpuyo kami sa paagi nga imong ibutan alang kanamo. Kini ang ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Thank you.
sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimayat sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Tungod sa gahong niinit sakripisyo, Ginoo, kalugi pagpanas ang among mga daang kadakutan, ug pagbuhat ang among kinabuhi, ug dala kami nga sa kaluwasan. Kaya mong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manahan kanimo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Amay ug matarong. Santos mahal Diyos na tunay o makalagaw sa tanan. Anay ug matalagayod na magpasalamat kami kanimong kanunay o sa tanan dapit. Kaya pinaagi sa pagpatsay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing nga na kanimo, o naghatag ka namo sa kusog o ganti, pinahagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinahagi kaniya, nagadaig sa imong kahanandon, ang tanan mga anghel sa kalangitan, o nagasaulog sa hiyusa ng talipay. Uban kanina nagasalang kami sa imong himaya, duyog sa ilang layuno na pag-awi. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos ikaw ang imong tuguran sa tanan ka, Santos. Ipadala ang iyong Espiritu ang pagsantos sa imong kasta. Ang iyong kiniyanan namo, nalawas o dugo ni Jesucristo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon, ipula siyang pan, ipasalamat kanimo, ibigas o nihatag niini, nganto sa mga tinunan o ni ingon. Dawata, kinininyo matanan o kana. Kahit hindi mo ang akong lawas na itugan, alam kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, ikuna siya sa kamis, ipasalamat kanimo pag-usap, ihanagini, nandito sa iyong mga talunan o ni ingon. Dawatan kini, o Panginoong kamungatanan, gikan ni ini. Kahit hindi mo kalis at mundo sa bagong tunay na kasagutan, ang dugo na yuna, alam kanina, o alam sa tanang mga tao, alam ng mga sala, mapasayo. Wala kini, araw paghando, kanako. Kini misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Ang paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ng Jesucristo, naghahanap kami kanimo mahal, inipan sa kinabuhi o kati sa kanuwasan. Nagapabot kami kanimo, doon kayo kami giisip na nayan, na makubang o maalalag kanimo. Ibon kami ng mga nawa sa laman sa dugo ni Kristo, magpayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinamdamig Ginoo mo simbahan sa tibok kalibutan. Imo ang mahigpit kami niya sa gugma, uban ni Francisco mong Papa, ni Julito mong Obispo,
o sa tanang mga pare. Inuna niya sa mga mga isuan nga namatay. Malawon mga banaw sila o ang tanan na namatay iya simong kaluwi. Dadasan ang tanan sa pagsulpong sa kahanan simong kaluwi kaming tanan. Yung mga kaming anayan na makaanggit sa kinabing tunay o ni Maria ang inahan magulay sa Diyos. Umani San Jose, iyang mana. Umani sa mga apostles, umani San Pedro, o sa tanang mga santos na nagtuman sa mga kagugutom lahat sa kaglitan. Umani kanila may kamanaygon o ako ikaw may mayaman. Pinagi ni Kristo, iyong anak. Pinagi kaniya, balik kaniya, o iyak kaniya. Ihatagan ang kanino mapagagawang namaan. Ihasa kay Gusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumupog imaya, anto sa kahaturan. Amen. Mga Isun, paghanto kita na mapupunta ang hinarian, sumala sa kitulugan nato ni Jesus. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong tingharian, matuman ang imong pagbuoting sa yuta mayngon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayngon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa tanang daotan. Mangayon kami kaniyong Ginoo ngayon kami luwason sa tanang dautan. Hanali kami sa kanila, liining panahon na. Ang tinabangan sa iyong kaluoy, mahalikat kami kanunay sa sala, o mahilay mo sa tanang kasama. Samtang nagpaabot kami ng malaunong sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kayo mo man ang gingharian, ang kahong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo na inukas sa mga apostoles, ang kalinaw, ibigay ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, o di ang pagsalit sa iyong simbahan, o sigo sa iyong kabukutan, at lagi kami sa iyong kalinaw o kayo sa ikaw ang buhay hangtod sa kahaturan. Amen. Ang kalinaw sa Diyos kanunay manakalingan. Manasab kanimo. Karon na kami ipakita ang timaan sa Panginoon. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Nagalawat na kami, O Ginoo, sa mga langit mong grasa. Iyong kinigihatag, kini ka namo, alang sa mong kaayunan. Busa ayaw itugod, yang mapapahamtang kini, o bukong balog ka namo. Kini ang makipangayo, kinahabi ni Kristo, ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo na kani. Manasap kanimo. Ug ang panalangin sa Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos na misa at na ang karina o tugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.